Hi guys, welcome to our vlog. Before na magmukbang, let's pray. Sa Holy Spirit. Mahal langit nun, salamat kayo sa gasya ng imong ihatag kalang karon. Amo na pug karon nga pagasawan, salamatan. Sa kalan sa imong bugtong na kasi Jesus nga mong personal lumuluwas. Amen. Siguro. Nilago. Mga unata guys, sa ato ang salo-salo. gituan. Natay sabaw init kayo. Mukbang ta guys, natay spaghetti, natay longe o natay paborito ko ning Archie mong gibig balo. Mga unata. Ulo ng baboy. Hey, sabaw. Mga unatan na mga kamamsi, mga kabisis. Ipan ko sa sabaw guys. Ano ba? Wala? Namit gining kuan. Isa. Natay royal.
Sarap. Ini. Utak ko sa unog. Bang. Hindi. Okay sa all. Sa mga wapan na ngaon. Pangaon mo. Sinsya na mas bakraw no guys. Kanding sikyagit. Hindi pa iring. Ngaon sa rin nyo. Ang dami nyo guys. Sabaw. Init pa kang sabaw. Sa sabaw pa lang. Ulam na ulam na. Ay, busog naman ko. Ay, sabaw. Mahulog guys. Thanks for watching guys. Please don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel. Thanks for watching. Yung ginabuso.